Yo, what's up mga kagago na ko daya? Here's your boy, CJ again for another back-to-back and back-to-back video. Atay. Oh, may energy? Energy! Ah! What's up mga kagago na ko daya? Here's your boy, CJ again for another back-to-back and back-to-back video. Woo! Ah! Woo! Woo! For today's video, atay kalibangon mo ko. Wait, saan libang ako? 2 hours later. So, what's up mga kagano kaya? I'm back. Kaya gutong eh. Sanitizer dano kay para iwas bakterya. Pwede sa kauno na to. Joke lang, dili ko para tumbuan ngayon. Huwag kang kaob sa unsa. Gago! So what's up for today, ano? No? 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 Mura yung buang. Let's talk about 5 things again. Og maoning mga kapangyarihan ng Pinoy. Kapangyarihan ng Pinoy. Og ngano akong gitawag og kapangyarihan? Kay ara man sila ganahan. Ngano sa tanang butang inyong siya nabuhaton? Dili tanan. Pero na'y uban. Now, let's go! Good day, sir! Kung gingong ganiha, magsuryat ang mga butang nagahom sa mga Pinoy. Sige, uy, sigbalik si Jay. Sige, balik, uy. Lagi, din ako mabalik. Ato na dito ka. Ito na. Sabaan mo eh. Okay. Bantay, mangininglan ka na ko. Buang to ka na. Buang dyan. Number 1, chismis. Hintay mo na ni kagawas ninyo sa daan. Yan ay mga tao nga nagtapok na deskili sa daan. Mo na sila. Unya, grabe bigay na mo tanaw ba. Ingan na eh. Unya, ikaw man, may ani ba yun sila? Mura yung mga lubot sa manok ang baba. Mga bobo! Bisan sa kagamay sa mong butang nga dalon, suryaan gyud na nila. Bisan magdaa kag classmate sa iyong balay, kay mag-review mo, suryaan gyud na nila. Bisan sa kanindot sa butang nga imong buhaton, suryaan gyud na nila. Wa kay takas sa nila bay. CCTV gunas barangay gud. Gago! Wala ko kay baong nganong ingana na sila. Maybe sa mga ginikanan gunas sa nila nga nagpasapasa ra ang mga batasan. Mo ingana sa na sila. Kay base sa nakit-an ko kung unsay madunggan ug unsay makit-an sa bata. Sundon gyud nila. Be a good influence, please. Number 2. Crab mentality. Kibaw na maguro mo unsa na no? O kibaw sa mo unsa kabati ng kumbuhaton na ninyo sa usa-usa kung naa gani na-achieve ang usa ka tawo nga nindot og maayo para sa iyaha. Ayaw hataka pa baba oy. Hataka pataas. Ano ba? Pataas. Nano ka akong mga tinabangay lang hata no? Ug dili lang magatakay padungo ibaba ba no? Pataas lang gud. Lisod ba buhaton mo encourage ka sa usa ka tawo nga nindot iyang gibuhat? Ayaw sa pag-ignorante oy. Kitang tanan ba yan ining kamot ba ya? Ug sa paningkamot na to, nag-success. Nga ganahan di ka na mo success nga bitaro ng paubos. Ayaw. Huwag kayo iyak. Kakuyog rin yun ng number 1 ug number 2. Pareho na sila mga toxic. Tanang oras, maayon yung gibuhat. Di man walay tao mo angat kung naay tao nga mubira sa ubos. You know what I mean? Right? Yeah, boy. 3. Tapulan. Yawa, relate kay ko na. As a vlogger, need yun ani mo magbuhat ng content everyday. Sa sobrang tapol na ko ba? Sahay, dili na ako magbuhat. Oo, nag-delay yun. Mali yun! As a vlogger, need yun kag content everyday. Nga usahay sa sobrang tapol, wala na dyan mabuhat. Pero di lang ang kana ato istoryaan. Ang progress atong istoryaan. Kung saan man pagkita sa progress kung wa kay buhaton. Di ba?
Sometimes, you need to rest, but not every time you rest. Kaya ang oras gadagan niya ikaw gahunong ra. Unsa man nimo? Ang oras gadagan. So dagan sad wala ko gaingon nga gukdo nimo ang oras. But just be productive every time, okay? Yaw na nang tapul-tapul. Kay wala kay mabuhat ana. Okay. Number 4. Late. Kanang mga tao nga sige ka late. Ay alam mo sud. Joke. Kung wa ning tapulan, wala sa ning late. Ang mga Pinoy bay, ganahan ka na sila malate. Kibaw mo ano, once late ka sa classroom, sikat na kay ka. Naalaan na pa mo late ay. Ingon pa nila, it's better to be late than absent. Butang na to, nasud na sa mong utok, nga magsige kag ka-late. Unya, kung mo trabaho na ka, magsige gyapon kag ka-late. Ganahan pa ka ang amo nimo ana. Mali yun. So ayaw na isuot sa mong utok nga magsige gyud kag ka-late kay okay ra. Ha? Ang mga Pinoy bay, ganahan gyud ko ani nila bay. Kibaw ka nga ano, alas 8 ang sabot nga oras, maabot og alas 12. Asa ka na? Gago! Number 5 is unproductive. Sa sobrang tapulan nila, malate na sila. Nilang adlaw, unproduktibo. Na magani ka, absent na lang. Wow! Puta na! Kalma, boss! Boss, awan! Ayaw na! Ayaw na! Tawag kay Bumbero! Pinagtulong! Puta na! Awan! Wow! Tawag kay Bumbero! Tawag kay Bumbero! Sama pa sa giingon ni CJ ganiha. Just be productive every time. Yeah, boy. Kung saan pag-angat mo kung ang productive kay ka, kung saan pag-abot sa mong goals kung unproductive kayo ka, kung usa pa, kung saan ang pagbuhi kung ang productive kay ka. Di man iha, dapat ta malihok para mabuhi. Oh my God! Wow! That's for today's vlog, guys. Thank you for watching this. And if you enjoyed this video, please leave a like, share, comment, and subscribe, okay? O green is ato itong notification bell, okay? Para updated sa mo sa mga videos or mga kabuang na to diri sa YouTube. Very happy! Og sa katong mga tao ngayong ana, pag-usab na taon mo, huwag mo yung makuha ana. Og thank you for everything mga kagagon ako diya. Peace. Mataas. Yasi, yasi.